sa atong adlaw-adlaw kinabuhi, ato gayud angay hinumduman kung kinsa ang tinubdan, kinsa ug asa gikan ang tanang grasya nga atong nadawat, ang tanang mga maayo nga mga panghitabo sa atong kinabuhi ug ang mga dili kaayo maayo nga panghitabo sa atong kinabuhi. Angay kinato lang hinumduman ug atong ipatik sa atong hunahuna ug kasing-kasing. Kining tanan gikan sa Dios ug wala nay lain pa. Mo kini ang gipahinumdum kanato sa ikaduhang sulat ni San Pablo, mga igsoon, nga we should be mindful of all the good things and everything and even not good that happen to our lives. Kining tanan gikan sa Dios ug wala nay lain pa. Para kitang tanan mahimo ganing grateful bisan mga makasasala, pero grateful kaayo sa grasya nga gikan sa atong Ginoong Dios. Nganuman sa atong unang pagbasa, ipahinumduman kita sa atong Ginoo gikan ni Prophet Isaiah, ni Propeta Isaias, nga susama kita sa mga ang atong pagtuo susama sa parasan. Kitang tanan susama sa parasan. Although Isaiah is talking to the Jew in the Old Testament, somehow kita pud naminaw karon ang Dios na sulti kanato mahitungod niini. Sama kitang tanan sa usa ka parasan, giampingan, gialimahan o gimahal pag-ayo sa tag-iya sa parasan. Ug mao kana ang atong Ginoong Dios. Hinumdumi ha, giampingan o gialimahan, nganuman gihigugma kita sa Dios. Pero mga igsoon, ang pahinumdum ni Isaiah nagsulti kini na bisan pa man sa daghang mga kaayo, pag-alima, paghatag o panabang sa maong parasan, ang nahitabo, ungrateful ang katawhan sa Israel. Ungrateful sila kay bisan gipanggaw gialimahan na sila nagpabilin sa pagpakasala, busa, sila nagpalayo. Hinahinay nagpalayo sa Ginoo. Ang sala mga igsoon, naghinahinay kanato og pagpalayo sa atong Ginoong Dios. Ato ginahhinumduman kanunay. Isipahinumdum kanato sa atong Ginoo. And the same also in our gospel. Gigamit gihapon from the Old Testament and the New Testament, gigamit ni Kristo ang parasan. This is an allusion from our gospel, is an allusion from our first reading from Prophet Isaiah. Allusion meaning gikuha niya from Prophet Isaiah's the story about the vineyard of ungratefulness of the people. In our gospel, gisulti po ni Kristo sa Ebanghelyo ni San Mateo, unsa ka salbahis ang katawhan, unsa ka ungrateful ang mga pinili sa Dios. Ipili sila nga sila maoy mag-atiman sa maong parasan. Giandam sa Dios ang tanan, nagpakalot siya o giyuta, gitisok ang maong ubas, ug siya nagpaabot og bunga out from it. Nagtawag siya og saop, o ikaw mo'y magsaop ni ana, maong parasan.
And the master is expecting good fruit, maayong bunga sa iyahang parasan. Pero ang katawhan nga gipili sa Ginoo nga maoy mag-atiman, maoy magpangga sa maong parasan, wala gibuhat ang iyahang gibuhat. Nga naman, ungrateful siya. Una, nagpadala ang Dios og mga saop para maoy mo harvest, maoy magtabang sa mga pinili nga mga maoy magbantay sa maong parasan. Pero silang gibuhat, wala sila naminaw o ilahang papatay, gikulata, gibato o gipaantos. The second time, the same thing. Labaw daghan pa nga mga ang gigamit ni Kristo, labaw pang daghan nga mga pinili nga maoy mutabang, mga ulipon, unya ipadala pagayud siya og labing mga daghang ulipon kaysa unang gipadala. Pero maura gyapon ang gibuhat sa mga katawhan nga gipili sa Ginoo, ilahang gipatay, gibato o gipaantos. Sa katapusang higayon, gipadala sa amahan, sa master, ang iyahang anak, thinking nga mohatag og respeto, pagtahod ang mga gipili nga tigbantay, tagabantay sa maong parasan. Pero ang katawhan, mas gipili nila ang ilahang kahakog, ang ilahang pagkawalay batasan, pagka-irresponsable, ug ilahang gihuna-huna ang hinakog nga paagi atong patio ni siya kay mauni ang anak sa tag-iya ug maato na kining parasan. Busa mga igsuon ilahang gipatay ang anak sa tag-iya. In the Old Testament, kung nakabantay mo, ang Ginoo, mga igsuon, ang amahan, iyang para sa mga iyang piniling katawhan nga maoy gipangga, maoy gihatagan og panabang, dili sila grateful, dili sila pasalamaton. Sa atong bag-ong kasulatan, ang parasan nga gipasabot mga igsuon, kinsa naman ang magbantay? Ang katawhan nga gipili sa Dios. Kay iyahan namang giandam ang tanan. Ang katawhan nga gipili sa Dios maoy magbantay sa maong parasan. Ug ang amahan, ang master, nagpaabot lamang sa harvest. In the New Testament, in the time of Jesus, mga igsuon, kita giluwasat ni Kristo, ningon si Kristo kung kamo ang unsa man kaha ang buhaton inigabot sa tag-iya, unsa man ang buhaton sa mga saop nitubag sila nga sa walay duha-duha patyon niya kadtong taong dautan. Ningon si Kristo, ihatagan sila og mas lawom pa nga sambingay, ang bato magisaligway sa mga magtutukod, kay walay kapuslanan na hino-hinoong bato nga labing importante. Mao kadto si Kristo. Ang anak nga gipadala, ilahang gisalikway, pero mao hinoy mahimong pundasyon.
pinaka pundasyon nga bato sa simbahan nga gitukod sa Dios. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo o atong mga pagbasa nagpahinumdom kanatong tanan. Akitang tanan mga pinili sa Dios. Pinili sa Dios nga maoy magdumala, magpangga sa parasan nga gihatag sa Ginoo kanato. Mao kana ang pagtuo nga atong nadawat ni Kristo. Ato kanang panggaon. Ato kanang alimahon. Ang pagtuo nga atong nadawat ni Kristo. Mao kana ang parasan sa atong kalag nga atong nadawat diha ni Kristo. Para kini mamunga. Para kini mamunga. Di kita makalimot mga igsuon, makitang tanan, nagadumala ra gayud sa tanang grasya nga gihatag sa Dios og dili kita maoy tag-iya ni ining tanan. Mao kini ang sulat sa garon sa isip sunod sa Laudato Si ni Pope Francis na sa sequel nga Laudate Deum. Laudate Deum. Praise God. Laudate Deum. Og iyang gisulti ngadto nga sa atong pagdumala sa kainaiyahan sa Ginoo, mao pud ang pagdumala ngadto sa atong mga kaigsuonan, ang atong relasyon sa matag usa, atong ampingan ug alimahon ang kalag sa matag usa nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi para kita kanunay naghatag og paghimaya sa Dios. Laudate Deum. Mga igsuon, ingon si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, dili gyud ta makalimot unta sa tanang grasya nga dadawat sa Dios. Kini dili kini atoa. Tanan nga unsa nga naa kanato karon, dili na tungod nimo kay bright ka or maayo ka. Kung doktor ka, abogado ka, tungod sa imong pagka-abogado dahil himo kang yutaan, ikaw na ang tag-iya sa daghang yuta. Dili na gikan sa imong kaugalingon, kundi dili gikan kana sa Dios. Ang tanan gipahulaman sa Ginoo kanato. Kita tagadumala ra gayud, steward of God's grace. Busa, the more is given to us, the more pod ang gipaabot nga maayong bunga sa Ginoo kanato. Ningon ang Ginoo, kuhaon gikan kanato ang maong grasya kung dili kita makahatag og maayong bunga at the end of the day. Sa katapusan sa imong kinabuhi, na-expect ang Ginoo sa imuha og maayong bunga. Wala gani kay mahatag nga maayong bunga ang maong grasya nga imong nadawat. Unsa kahanang grasya nga imong nadawat? Mao kana ang pagtuo, ang bunyag. Ningon si Kristo sa Ebanghelyo kagahapon, kay ang mga disipulos perting lipaya nga ni balita sa Ginoo, Lord, nalipay mi pag-ayo kay among napahawa ang mga yawa sa napagawas ang mga yawa sa lawas sa tao, among napaayo ang mga masakiton sa imong ngalan. Nalipay sila sa ngalan ni Kristo ang 72 ka disipulos. Sa ngalan ni Kristo, effective gayud ang ilahang ministry. These ordinary people in the name of God, in the name of Jesus, nga ilahang gidawat, they made extraordinary things. Pero isa ingon ni Kristo, ayaw ka mo paglipay, ayaw mo pagmaya. Hinunua, magpasalamat ka mo, nga ang inyong pangalan matapik dito sa langit. Masulat dito sa langit.
di kita makalimot ni ana. Sa atong ebanghelyo karon, dili kita maghatag og luna sa atong kaugalingon makining tanan tungod og sa atong buhat. Naglambo ka tungod sa imong buhat. No. Ana, gipahulam sa Dios kanimo. Dili gid unta mo dako ang imong ulo, dili unta ikaw mahimong irresponsable. At the end of the day, ningon si Kristo, kuhaon kanimo ang imong pangalan nga natapik dito sa langit. Ang grasya nga imong nadawat, kuhaon kanimo, ningon si Kristo, busa sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios, kuhaon gikan kaninyo. Meaning, ang imong pangalan nga natapik dito sa langit, kuhaon sa Ginoo, kung dili ikaw makahatag og maayong bunga. Maayong bunga. Atong hinumduman mga igsoon, kamalandungan karon, unsa kadaghan sa mga grasya nga nadawat kanimo sa imong kinabuhi. Unsa ka maayo ang Dios kanimo ug sa imong pamilya, ug unsa pud kadaghan ug kaayo ang imong gipakita isip paghatag og bunga sa maong mga grasya. Ato untang makita ang mga igsoon na ang tanan gikan sa Dios ug ang tanan sa Dios angay natong ibalik para ang atong pangalan nga nasulat dito sa langit nga atong nadawat diha sa atong bunyag ni Kristo dili mapapas ug makawang ang tanan. Palihog manindog ug atong ipahayag ang atong pagtuo. Kitang tanan